Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Maagian na sa mga motorista ang detour road sa Barangay Palakapaw sa Quezon, Bukidnon, human kini giablihan kaganinang buntag. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Saralo yung agian na doon na pipila ka mga parte sa buong detour road nga kinahanglan pa nga trabahoon. Dako sab ang pasalamat sa mga opisyal sa Bukidnon sang sumala pa apektado gayud ang ekonomiya o gani mokabat matud pa sa halos 40 million pesos matag adlaw ang ilang economic losses tungod sa palisuray nga pagtransport sa ilang mga produkto gikan sa Northern Mindanao padulong sa Southern Mindanao. Human ang duha ug tunga ka bulang konstruksyon. Giablihan na sa DPWH kauban ang mga lokal nga opisyal sa Bukidnon ngadto sa mga motorista ang detour road sa sitio Kipolot, Barangay Palakapaw sa Quezon, Bukidnon Province kaganinang buntag. Oktubre 2025, dihang nadanyos ang bahin sa Bukidnon, Davao Road sa maong lugar tungod sa landslide sa kalsada. Gikabkab ang bukid kilid sa nahugmak nga dalan o gipantay nga mo'y nagsilbi karong detour road. Sumala sa DPWH consultants nga mga eksperto gikan sa Japan. Kinimatod pa ang pinakapaspas o pinakaluwas nga pamaagi inay i-repair ang nahugmak nga dalan. Una ang pag-abli, personal nga gi-inspeksyon ni DPWH Secretary Vince Dizon ang detour road nga ana sa 90 hangtod 95% na ang completion rate. Ngayon, magtataka kayo bakit namin ino-open na hindi pa tapos. Kasi nga, 40 million pesos a year, a day, ang losses. So sabi ko kay RD, basta madaanan na and safe, open na natin. Dako og epekto sa ekonomiya ang lisod nga pagbiyahe sa mga produkto tungod sa gubang kalsada. Busa, nagpasalamat ang mga opisyal nga taga Bukidnon na gitutukan ang pagtukod sa detour road. Lahat ng pinya galing Bukidnon, saging, hindi madala sa Japan dahil nga yung shipping point ay nasa Davao. Bukidnon is the largest contributor to agriculture GDP in the country. Largest, 7.5% ang contribution ng probinsya ng Bukidnon. Kaya nung nasira po itong kalsadang ito, we were so worried na we could not ship out and ship in food from Northern Mindanao to Southern Mindanao. Luyo nga giablihan na sa mga motorista ang kalsada, doon na pa'y trabahoon. Itong nakikita nyong gravel road, gagawin tong asphalt. Mag-asphalt overlay tayo ng 100 cm, mga ganong kakapal yun, mga 4 inches, starting Friday. Sunday night, we will finish it so that by Monday, asfaltado na ito. Karong Biyernes, doon ay patuman nga traffic plan aron hatagan og panahon ang pag-asfalto sa dalan. Parayon sab ang pagtukod og bag-ong drainage system aron dili na masubli pa ang pagbigay sa yutang pundasyon sa kalsada. Iabandona na ang nahugma ka kalsada og kumplitohon ang detour road sanglit kanina ang mahimong permanent road. Walay gitaganang alokasyon sa 2026 national budget alang sa pagkongkreto sa maong detour road. Apan, meron naman tayong savings. Alam nyo naman, no? Inutos sa atin ni Presidente for 2025 na yung lahat ng mga flood control projects na hindi maayos, lahat ng mga ibang projects na hindi maayos, pina-stop niya. So nagkaroon tayo ng significant amount of savings from last year. Sara human sa pag-abli sa detour road kaganinang buntag doon natin nakita ng bus unit na gikan Davao City nga paingon na og Cagayan de Oro City nga diretsyo na og di na kinahanglan ang tabo system sanglit mamahimo na makaagi ang bus sa maong overview nga ginatawag nila sa maong lugar. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.